Morning guys! Welcome to my YouTube channel. Morning Lord. Gising ko lang. Ang sarap ng gising ko. May buntag sa tanan. Mga bisdak, mga bayot. May buntag sa tanan. Kamataran ako. Ang ako namang buhaton karon diri sa balay. Maglimpyo. Ayan ang kugugasan. Kung mga hugasan daghan Una akong buhaton karon manlimpyo, manilihig. Ugasan ako na sa paghimo og turon kahapon. Manilihig ta guys. Diha. Kalat lagi. Manilihig sa ta guys kay grabe ka kalat. Guys, manilihig ta. Grabe ka kalat. Hindi mo taong balay, kaya ako malimpyo sa balay. Mamagit ng bata sa atong balay, pag mata, mumog, brush, mangihi, malibang, maglimpyo. Na. Ay! Kun hulog. Nahulog ako sa cellphone. Limpyo guys kay oh my love. Against lights. Kalat po eh. Nalig tali nyo guys, maglimpyo tali nyo. Mga OFW, mga buntag. Okay na mga sa line nasod. Manglimpyo sa ta guys, kaya malimpyo itong balay. Plato ani
love you forevermore. Ay. Paano tong bahaw kay sayang. Gamay lang palang bahaw guys. Mura mo ni panos na. Ay panos na dahil siya. Hindi na pwede guys. Dumay na lang tagbago. Ginoo ko. Diha ra mo ha, kay mahugas ta og plato. Alain buhaton guys. Honey, someday I'll still forevermore. I just want to love you forevermore. Guys, hugasan mo itong plato, hugasan. Oh, mga tupperware. May kaka. Ay, ginoo ko. Nagkahugasan. Hugasan sa business daw ko. Ano, may kupagas ng biik eh. Kapoy ko. Karoon na kaya wala ko kapuya. Hugasan guys. Right? Just wanna love you forevermore. Doon na ito may gamay. Guys, tugas ng plato guys. Ano ko banggira? Ano ko pinakabanggira? Baso, plato, tupperware. Ginamitan mo ko sa pag-limong tulog kahapon. Ginamitan mo ko guys. Just wanna love you forevermore. I get you someday. Sige mo na nagpugit tagay. Hello, good morning everybody. Hi sa mga silingan, Luzon, Visayas, and Mindanao over the world. Hi sa mga OFW dyan. I hope no okay ra mo diha sa lain nasod. Ay! Enjoy sa paghugas sa plato.
Dahil na panahon karon guys, uwan. Sino uwan karon adlaw. Ulan. Sira ng uwan guys. Dali kung katulog guys, kay gusto kayong uwan gawi. Siguro uwan. Uwan man. Hindi na magloko. Tulog. Saan matulog? Gusto ko na uwan na puwan. Ito yung lugas kayo, wala bang hirap.